Gihulagway sa atong unang pagbasa ang kinaiyas tao nga dautan o ang kinaiyas sa mga taong buutan. Ang mga dautan, maglagot sila kung naay magbinuutan. Ilang dagmalan, ilang daog-daogon, o niya ila pagyong patyon. Kaya maglagot gid sila anang sultihan sila nga sayop ang ilang gibuhat. Kani sa mga tao nga buutan, magsigi sa nig-angkon nga sila anak sa Dios, kauban sa Dios, o niya musaway gid ni sila, mubadlong gid ni sila sa buhat nga dautan. Bisan pa man og mga matay sila. Gilingiyay mong tupad ing na di ka masuko og naay mubadlong nimo na di ra ka maglagot og naay mubadlong. Sa ato karong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, tan-aw ninyo gyud in general, ba kita mga Filipinos in general, kaming mga leaders o kamong mga leaders, sa inyong tan-aw, makadawat ra ba nga badlongon ang mga gitawag nato in quotation hiwi nga binuhatan? Ay, kana kay bawo mo. Kana bang ang atong kinaiya ba badlongon gani mubaos gyud, mangita sag paagi nga daog-daogon, lisod-lisoron sa tika? Mao nay kinaiya sa mga dautan. Kana bang mubaos gyud, di gyud magpa ilang daog siya, mangita gyud paaging makabaos. Munang subo kay tan-aw no ang atong form of government nato, democratic man kani, parliamentary. Munang do natay tulo ka equal offices sa atong gobyerno aron kuno na ay check and balance, na ay executive, na ay legislative, na ay judiciary. Karon nagkagubot sila in relation aning pag-aristo o pagpadang adto sa ICC ni former President Duterte, ning react ang naa sa judiciary kay wa lagi kanang gitawag og due process of law, wa moagi sa atong korte nya, naa man na sa atong kuan gyud konstitusyon o sa atong justice system sa nasod, bisan gani sa international kuno nga justice o mas takibaw na kay magtuon ana naminaw ra man taning ilang mga ning komentaryo diha, ilang masang gipang cite ang mga provisions nga respetuhan gyud ang justice system sa matag nasod. Gani si kana kunong presidente sa Prime Minister ba na sa Israel o Prime Minister o kanang presidente ba na sa Russia, naamasad na sila'y warrant of arrest gikan sa ICC pero wag na sila matandog nganuman tungod kay iagi mas due process sa ilang nasod nya. Wa man mo cooperate ang justice system nila sa nasod, wa man mo dawat sa warrant of arrest nga gikan sa ICC, hangtod karon wa gid sila maaresto ana nya. Kita dinhi wa man ta mo dawat, wa jud ta mo dawat kay nganuman wa may korte nato dinis Pilipinas nga ming dawat o nya ming issue og warrant of arrest ngadto sa atong former President Rodrigo Duterte. Sa tinud-anay ang atong korte sa Pilipinas, ang judiciary, wa mo dawat ana. Ang ato sang legislative branch ni question ana, mo bitang ga-hearing na karon niya ang nangulo sa hearing sa legislative sa Senate si Senador Amy Marcos. Ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos nga si Bongbong Marcos mausad ang head sa executive branch. Nya gi-question karon sa Senate, sa legislative branch, gi-question ang validity, ang legality
sa kadtong pag-arrest o pagpadala ni President Duterte ngadto sa prisuhan sa ICC dito sa The Hague, Netherlands. Og nanggawas diha karon sa hearing nga sa mata sa atong balaod sa konstitusyon doon nagyoy paglapas. Nya sa ikaduhang hearing nila gahapon ba to? Tanawan niyo social media gahapon na sila ikaduhang hearing, wa na manunga ang tanan nga katong gipatawag sa executive department, wa na manunga nya matud pa sa ilang sa may tawagan ng Secretary General ba na executive o tigpama ba niingon dito nga dili na patungahon ning claim sila o gitawag og sa tawagan na executive privilege nga dili pwedeng pugson ang usa ka executive leader nga nas executive branch nga motungaan ang hearing or ma-persecuted murag na sila immunity ana. Kini ba ingon ani unsaon man pagka-check and balance kon mag-inananay na sila sa ilang gahom. Nabita sa Rigi Vlog, ambot tinuod ba to, i-check lang na ninyo, pero nalingaw lang sa ko ba, si President Netanyahu, kanang sa Israel, nibisita ko nung adto sa Hungary, na may video, niya ang Hungary, member sa ICC. Niya, na ay pending warrant of arrest, si Netanyahu, niya nisod ka sa nasod nga, member sa ICC. Di sa ato pa, parihaan ng giingon nila nga gi-arrest si President President Duterte tungod kay ang Interpol mo'y nihatag og red notice niya. Wara ba day kuno'y red notice matud pa sa hearing sa Senate. Nihatag og red notice kuno ang Interpol nganhis Pilipinas nga dakpa na ninyo i-arrest na kay naa na siya crime against humanity. Nya kanisad si Netanyahu naanasa na siya notice gikan sa ICC and for sure giagi na sa Interpol. So sa ato pa ang mga members nga nasod anywhere sa sa kalibutan na ay hangyo nga kun moanha na dihang tawhana dakpa dayon ninyo. Unsa may gibuhat sa Hungary, gipasidunggan ra si Netanyahu dito. Wa gidak pa. Nga naman, moagi pa man sa ilang legal, ilang korte. Nya, ni-refuse man ang Hungary nga ilang i-implement ang maong arrest warrant. Ang ilabang korte ba, ni-refuse. Ilang masanang katungod. Di gyud kuno kapamugos ang ICC. Nakaroon, unsa may nigawas nga taho, ang spokesperson sa ICC, gitug-an gid nila na kining pagpadaan ngadto ni President Duterte ngadto sa ICC gitan-aw sa ICC nga valid nganuman kay bisag wa sila jurisdiction dinhi bisag way korte nga ni-recommend gisurrender man di ay sa atong government sa ila ditong side ba ang tan-aw nila gisurrender nato ang atong citizen nga mao si President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Ang ato yung gobyerno mismo maoy ni surrender. O kinsa may nagpirma ni ana nga maong surrender ang executive department. Gisurrender. Nya dawaton man na nila, di man na nila balibaran. So ang manubag karon ang ato gidi ay executive department. Mo nang gahiring sila. So iyan po nato magkahusay ni silang tulo. Kay check and balance mo na executive basig magpataka lag execute nilapas na di ay sa atong mga balaod unya ang legislative mausay muhusay kung naa may kuwa nga balaod mo nang ilang gihiring in aid of legislation aron dili na mautro ang maong hitabo mabutangan dayog balaod nya kanang maong balaod interpreto na ipatuma na pinaagi sa pag-interpret sa atong judiciary unya ang executive mag-agad sa interpretasyon sa judiciary
aron ma-properly implemented ang legislated, promulgated nga balaod. Ingon ani kanindot ang atong sistema sa nasod. Pero giyatakan na gani na maong sistema sa pipila ka mga gamhanan kuno maguba ta. Mauna ang mga dautan muguba og balaod para sa public welfare, unya masuko pagyod kung badlongon. Kusog kay sila moingon og fake news. Fake news. Gani gipang contempt na tong uban, gipang supinahan ng uban nga mga gitawag og mga fake news vloggers. Ana. Pero karon naay gisigihag pangayo nga news nga niadto kunong March 11 na uli na ang First Lady dinhis Pilipinas alas 4 mating ito pasados kaadlawon niadtong March 11 hangtod karon ang gipangayo paghihapos mga netizens diha og inyong tan-aws vloggers nga mag live interview sa mga media conference mag live hangtod karon wa gid na mahatag kay naa say mga grupo nga nagsigig ingon wa lagi mauli nya nasay mo ingon ang taga-executive department nanalagi nanas Pilipinas ang kanari sa speaker ay wap alagi gi-approve ko na approve wa pa gid ni sila magkasinabot ngano man ambot lang mo na kita maminaw lang ta nauli na ba o wa pa pang bata ni tubag pa nauli na wa pa ambot lang atong huwaton og ang kuana na ang pruiba na live interview sa media nga patambungan dili lang sa kanang mga pro-administration nga media kung dili hangtod sad sa mga dili biased nga media kana bang way gidapigan aron klaro ang paghatag og impormasyon kani gamay ra kay ni siya nga gamay o dako ba ni kay na-related man ni atong kamatayon sa usas atong mga Filipinos nga namatay dito sa US na sensationalize kay na dungan-dungan gid na pagka dakop sad pag-aresto ni President Duterte katong namatay sa dito sa US o kani karong kontrobersiya na ay fake news na asay tinuod nga news karon si Kristo niingon nakaila ba gyud mo nako dili ka na fake news ang inyong knowledge nako ang tinuod wa mo kaila sa nagpadala kanako mo nang inyo kong gidumtan o kinsa may nagpadala ni Hesus aron kita luwason matud pa niya pinadala ako sa amahan ug ni ako aron pagtuman sa sugo sa akong amahan inyong amahan pero wa mo kaila kay di man mo mutuo nako matud pa ni Hesus kita sang tanan mga igsoon pulos ta mga makasasala tungod kay wa na ta katuman sa misyon nga gihatag nato sa atong langitnong amahan nailad ta siyawa mo na ang atong buhaton mobalik ta sa pag-ila nga kita di aing tanan anak sa Dios gilingay mong tupad ing na kaybaw kang anak ka sa Dios ing na kuno na kaybaw ka galisod pa gani mo glingi no niya karon first Friday maron sa Abril kuan ro nato debosyon sa Sacred Heart of Jesus kining atong kasing-kasing mao gid unta ang moila nga anak tas Ginoo aron ma-check nato ba nagbuhat pa bata sa buhat isip anak sa Dios nya wa na ganita magbuhat maghinulsol mo na gitawag og repentance mao na sa atong tubag sa Salmo niingon ta ang Ginoo haduol sa mahinulsulon og kasing-kasing kitang tanan pulos ta sad-an pero ang Ginoo duol sa mahinulsulon og kasing-kasing ngano man kay ang mohinulsol sa iyang sala mopaduol man as Ginoo pasabot mo subay sa pulong sa Ginoo pero ang mo insistir sa iyang sala magpalayo nas Ginoo og lum-a na siya atake siyawa mo nang naa na siya daghang kasakit daghang mga sakit og kasakit hangtod gina siya mamatay
At tanawa, kinsa may mas malipayon og naong? Kinsa man? Ang team Duterte o team Marcos? Ay lagtubag. Analyze lang, matanawa. Kinsa may malipayon nilag mga naong? Kinsa may aligri nila kung magrally na ni sila, magnamaron, ang kumpanya man sila? Kinsa may dunay nahatag na murag kadasig sa mga tao, nga ang tao mamakpak yung maayo, musinggit pag yun sa mga ngan, inana, ang team Marcos o team Duterte? Hilom lang, hilom. Ayun ang nagtugan. Analyze lang. Pasabot, kining mga tao nga, mga kandidato nga, kanabitan murag uga na kaistanan ang ilang relasyon sa mga tao, nga bisag mo ingon pa sila pamakpak mo, di gyud mo pakpak dayon. Kuha na, ni-insister na sila sa ilang sala, dili na sila attractive sa kasing-kasing sa mga tao, tungod kay ang ilang mismong kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang Ginoo ra may makahatag og kalipay, pero kini gani mga kandidato nga inig-adto pa lang nila mamakpak ng mga tao, nya mosinggit sa mga ngan nga gusto nila isinggit in support niining maong mga kandidato, kana magpasabot nga ang ilang kasing-kasing dunay kaduol. Di sad na sila ingong dili sadaan, mga sadaan sad na, pero duol-duol sa Ginoo. Ngano man makakunik man kita sa atong kasing-kasing ngadto sa uban, basta ang atong kasing-kasing na ay Ginoo. Ngano man kay ang kasing-kasing sa tao maunay balay sa Ginoo. Munang moingon ang Ginoo, hukman ta mo base sa inyong kasing-kasing. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing naay slot diha sa imong kasing-kasing. Ina naay slot diha. Ana, hinaut ta mahigugma mo sa atong mga slots. Aron mo dali ra ning mahalin, labi na gining atong kuan kaning atong para sa parokya. Sige, tagaan ta mo update, bahala nag-abutan tag alas 9. Sa atong SBF dag para sa kumbinto, ang atong halin as of yesterday niabot nag 54,335 ka slots, na apay 5,665 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 508 ka 16 slot challenge. Ang atong para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebration, kining God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin iabot nag 15,856, na apay 54,144 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 559 na sad ka challenge atong nadawat. Nya katong itabang natong Father Arnel si iyang parokya, katong haligi para ni Mama Mary, na apay nanatay halin nga 9,252, 2,748 na lang gyud ang atong kuwang. Hutdan lang ninyog palit, tag 100 pesos ra ni. Nya naa ni 20 slot challenge nga tag 2,072 na sad ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Kani namalit og slot, ang kasing-kasing ani nila na ay Ginoo. Mahinulsolon ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kadaw, ilan ang gibuntog aron makapaambit sila ngan hinato sa simbahan, ug maghatag sad ni kalipay sa simbahan ug sa mga tao nga makatagamtam niining atong gipang himo karon. So hinaut unta iampo nato ato mga leaders na sa executive, na sa legislative ug naa sa judiciary, nga mga dagko gini sila, mga inila ning mga tao ato ning gibutaran kadaghanan nila. Hinaut unta mahinulsolon sad ug mapaubsanon ang ilang kasing-kasing aron makalipay sila sa atong katawhan.